Wala mas Lucio. Woo! Woo! Yan to na ko diri kay dala na ko pagkaon tao para makamirinda. Ako nalikaon na ni mga idol. Naman siya. Rinda na. Aklong tagabalaka dre. May tao. Sumodi ni mga lubi sa ako ang papa. Katong buhi pa siya. Dagsara ko makasaka dre. Dugay na jud ba? Nga hapit na mga 1 year. Parang Lucio di ay nag trabaho diri katong kauban ako sa vlog dati mga idol. Ayang may isang diri. Wala man siya asa dagway. Idalang ginakog kuluter, mirinda. Para mahinabi po na ko ba kay dugay-dugay ni mo nakita. Hapit na 1 year. Wala man. Wala na siya kauban sa among vlog kaya busy siya diri, siya nakatiman diri. Ako rin di isa karon mga idol. Puro na mga trabaho. Sila, nakauban ako. Lakaw na ko, giga ko boss. 1, 2, 3. Layo, gila kong lakaw ba? Dala ko ng exercise, kaya medyo idad na ta. Biyay. Pero mubalik mi dire. Basi karong Domingo siguro. Bunga mo lubi oh. Dako gining iriya mga idol. Mga